Hello mga bay, kumusta man mo taon diri mga bay? Mga unta ninyo mga bay, di ako'y sudan diri nga itlog na hardship ni siya pagkaluto. Dapat tay ketchup diri gikan sa kuan ka nang mag-order sila sa restaurant. Nya ganahan ko kanang tangan ko nako siya gamay-gamay hang. Di man kay ko unta hilig og hang nya kani ako mga kauban diri. Hilig man kay ni sila hang nya. Madamay man tag ganahan naman punta. Muni ang sudan sa OFW bay. Diri sa Kuwait. Tag dugay-dugay naman sab ko taod-taod naman sab ko kakaon og itlog. Mao na nga nag-itlog ko karon sa among paniudto. Kay murag naka-itlog ko murag itong isang adlaw gahapon unya ang pinakalas ganiha unya buntag. Tagsaon raman ta ani maka kaon bay ni mga OFW kay mo naman gid ni ang pambansang pagkaon sa mga OFW bay. Sigig itlog. Abi ninyo dugay-dugay na no. Taod na giginihang buntag. Ako Ginoo ko. Nibagting na akong giluto. Lain pa'y ato mga bay. Biyernes karon. Unya, kung Biyernes, ang among Biyernes diri nga kinabuhi sa mga katabang diri sa Kuwait. Sa Kuwait lang nga kay naamang ko diri mo lay akong pong i-share ninyo kay lisod po kaayo magpataka ta og share nga wa man ta sa laing nasod. Ibali dire kada Biyernes bay ang ilahang kalaki diri. Basta gani ang anak nga babayi, alam murag daghan kaayo. Basta gani ang anak nga babayi bay maminyo. Kung kwartahan ang lalaki, maglain na sila og balay. Parehas ani among amo nga mopalit gyud og balay para na sinay kaugalingon. Pero kung igo-igo lang gyud ang sweldo, ang pinaka perminti gyud mahitabo is kung lalaki imong anak didto ka magpuyo sa balay sa imong ginikanan. Kibali nalayo naman tano sa babae dai kay babae man ni among amo. Kawa pa man pud ko kita ning ginikanan ani among amo nga laki di ko sure. So dili lang ta maghisgot sa among amo nga babae. So karon mo na ni nakapalit sila ikaduhanan ni nilang balay. Ang ilang primerong balay to dito sa Pikas nga area. Di ko sure kung gibaligya na to nila or gipaabangan. Pero sa among kontrata ang address dito sa una nilang balay, wala pa ni naka-address. Sa mga papeles. Pero dayon, layo naman to Dayon, kada Biyernes bay, maadto mi dito sa ginikanan sa among nga babay. Muna sila managsuon, makita-kita kada Biyernes. Hasta pud may mga katabang. Magkita-kita. Karon kay kanang wala man ang among nga babae. Kay nagbakasyon man sila sa hapon. So kami lang kuyo kami ni amahan. O kaming duhang saranghiyo kay iyang igsuon to apud sa Pikas niya. Bisita pud sa ginikanan. Karon bay. Ang ilang mga lahi dire kung naa sila anak nga laki, obligado gid sila nga maghimo og balay
o maghimo og apartment, maghimo og kwarto nga dako para sa ilang anak. Kay kun maminyo na anadayo kapuy-an dayon. Tapos ang mga babae diri kung maminyo adto mo tapon sa ugangan. Karon kung dato imong nabana diri makabalay yung inyong kaugalingon, makapundar. Pero sa tabang kung siguro na sa mga ginikanan, basta kay ang ginikanan diri dili gyud sila pabaya sa ilang mga anak, suportado hantod matiguang. Munay kanindot diri nila bay. Unya batanon pa sila diri magundang nagtrabaho. Dako na kaig madawat gikan sa ilang kumpanya. Lahi ra kay kalainan sa atuang nasod. Ako diri kani akong mga amo sugod na abot ko diri 2014. Murag nisod ning akong amo nga babae, murag napo ra ka bisis kay padungay na to siya kuan ba. Padungay na to siya mag-retire ba tan sa murag ngit-ngit man. Nya sugod 2014 ba. Sugod 2014 wala siya trabaho hantod karon. Kung amo sugod pag abot nako wala na gyud trabaho, nagsige na lang dawat sa iyang kuan kada buwan pensyon. Dagko siguro kay nilang pensyon po diri kay ngano nagkwinta-kwinta ko kay weekly man mi diri mangumpra makinahanglanon sa balay. Kada semana mo gasto og sa kuan lang naa sa mga groceries lang na diri. Duol og 100. Apil na tong putol-putol nga palit. Kay bali butang ta lang sa kabulan mahimo na siyang 400 KD times 180 butang ta lang 180 kay 180 man ang palitan. So mo na ilang gastos sa grocery kada buwan. Usahay mo taas pagid na labi nag naay mga okasyon, mga party unana mas daghan kog ilista kay ako may taglista diri unsay mga wala diri kinahanglanon ana. Na karon ilahang bayronon diri sa ilang tubig tinuig. Ilang kuryente tinuig pod. Mauna nga dugay-dugay sila mo gastos sa ilang mga bill niya. Kaning ilahang kaugalingon naman gid nilang balay. Nagbuwis na lang siguro sila ani. Ano na lang gastuhanan. Niya ilahang mga anak ani kay nahuman naman tanan. Professional na tanan ilang mga anak. Kumbaga makaingon na lang ka sa imong kaugalingon nga super blessed kay ni sila nga pamilya. Super blessed na kaayo kay ang kinamaguwangan inhenyero, ang ikaduha doktora, ang ikatulo pharmacist, ang ikaupat abogada. Muna yung mga kurso sa ilang mga anak. Nya kana ilang tulo ka anak adto na sa laing nasod ng eskwela. Gipa-eskwela sa gobyerno kay mga bright. Kung mga bright manggod kay diri bay eskwelahon sila sa gobyerno, walay gasto ang ginikanan. Kundi allowance lang mun anak. Ang kanindot sa gobyerno nila diri. Kung bright kay ka pa-eskwelahan kag laing nasod, human imong eskwela didto mo serbisyos ka sa ato ang nasod mo na ilaha diri bay. No? Indot kaayo no? Sana all. Mo na ilahang kinabuhi diri mga bay.
Na kani ako mga amo ang naminyo pa lang ang kinamagwangan pala ang naminyo. Kaning tulo wa pa. Nya puro manibaye. Indot man dirig maminyo ang babae kay hilabihan kadaghang mga grasya ihatag sa ginikanan sa laki. Wala ko'y sudan. Ako'y kanon. Ako nalaman nilang lanon. Ketchup na lang. So, maura to ba akong i-share ninyo ang mong kinabuhi matag Biyernes. Mabisita gid siya dito sa ginikanan. Agi sila banding diri ba, no? Di pareha sa ato as Pilipinas. Makita-kita lamang ang mga pamilya-pamilya kung adunay kasal. Birthday talagsa na lang kay nanay maiiyang kuan ka ng lakaw sa kinabuhi ang matag usa. Ang pinakadaghan yun manguli ka nang naay namatay sa tuwa, no? Ano man na ano na itong buhi pa di magpakita. Pag namatay na magkita-kita na tanan mura bag nalipay. Manahanaw na sa kalibutan ng ilang mga kamag-anak kay manguli mangyod. Tagaan mangyog panahon, labong tang buhi pa. Ni akong ikanan itlogan niya nilong agmay. Muna buhi pa, di mo adto. Sige, maura to bay akong ikashare karong adlaw. Daghang salamat sa paglantaw. Amping mo tanan di karon mga bay kun naa sa man mo tan Diyos madanlog tang kalibutan. Kini sinday kapgabay niyo suking tigpamaba diri sa kinabuhi sa kawanangan. Daghang salamat.